Ito na may pa. Luto pa ko. Amping. Mas Papa Gabriel. Uli na may guys. Kaya luto kami sudan. Morning guys. Nasong buntag na tantanan guys. Sa atin dapat may Papa Gabriel. Lagi ni pa-check up unza. Pa-check up mis kimi-kimi unza guys sa isang ubo. Lantas kimi sa isang ubo. Tudo in taon gali. Gali. Tudo sa gali ning hilanat. Labi lang nay ubo. Ubo may nakahilanat dani. Dari kubo guys, kubo na po ini season. No man. Iyo sumabot. No. Manang maupon sa mga person. Tanong mo nang ready na gilang basa palakan. Ipawahi de gazudan ano. Hindi kaya ba sinensak na yung kalit o nabang bukid so rin sa pagkabrelsan kita mo ko sa ulit kung maglagi-agi so rin sa pagkabrel dari guys maghuwat sa sticky bands kaya man mo labay agi lang sa kuzanan ping. Ito na mi pa. Luto pa ko. Amping. Mas Papa Gabriel. Uli na mi guys. Kaya luto kami sudan. Balay. Doon sa balay. Hinahinay namin guys ka rough road ka azo. Parang kazo ka dagdag bato. Tingnan yayanan. Ano sa pagani masiminto ha? Dapat mo sa siminto na ni kay. Ko pamanunahan ay nilag siminto oy. Wen pa kaya. Okay.
Miss Bae guys, magluto sa kong sila sa mga bata. Nakalimot ko sa nga dahil protasa. Sa kay brok puwa man jud siguro to po or batoy hang kulo. Ta, kana. Hoy. Pa-check up na gud tan sa Kim, yung ubo. Higo na ya. Deken kag ubo. Paligod kinkin mo na yun. Kinkin. Higo na suya gali ah. Higo na ya. A few moments later. Hika na may eskwelahan ni Kimi guys. Wala ko ka-video kay Ginoo grabe. Naginhasta ng panlan, tanawa lagi agkuan. Helmet. Ano ko pwede mo itong Mikado guys daw ka helmet kay bawal. Mag-helmet na be. To sa may merkado ka rin sa Kimi guys. Kay feedingan na ni sa ugma. Palit ko og para sa isang feedingan. So feeding ni Kimi ugma. Pan og Milo. Ay ginit day. Pan and Milo. Alam mo kay kao. Panog, Milo. Oh. Kanang agkang Jamila, binignit. So magdangan man mi guys. So binignit o pan. Labarin ay na to. Wow. Ito sa mas merkado karajot. Guys, padong na may merkado guys. Hi guys, patong ni Mercado kay magpiding na ni ugma. Palit ka o. Tay palitan nimo. Pan og Wow, ako na maligjagim na nun. Eh, bawal ako puhubog. Guys, palit sa aming pang feeding. Hinahinay naman mis Kimi guys. Mararamig nagbaklay. Service, Kimi. Kamu ni Joma. Pwede mo na ba guys? No. Aysan. Ila? 239? Yes. 239. Ah. panghatag sa upuan. 239 tanantam. Kasi. Bakim hubak. 54. Sa pa kagduste. Isa na na-start to. Ah, cute sa kasyalo. Ito namin, nakapalit namin sa among studio. One man, nag-one. Ito na. Ha? Ilang ako ano? Pautang ang motor. Kim, nala kayo pang feeding ugma? Aman. Katara na pala sa pan. Pan. Okay, sir, Miss Bay, timing na. Di pag-abot ang oras bayar ko sa gagawan. Manawag sa alay, kaya naman nag-awag-awag sa lemon grab. Para mag-awag siya. Mula to sa kanding ma? Dagkana na oy, dagkana na ma oy. Gusto mo Kaya na magawa sa uwa? Sayang. Sayang ang kasi. Wala na pa mo aga sa Facebook. Kasi yung siguro sa yung lugar. Yes, napunta. Hapon ta guys, da may sudan nga adobo. Anja dia pun may inan-inan og pinarito. Anja mo inom pas Kimi og Milo. Hapon na Kimi. Eat na ang bebe na yarn. Hapon guys. Hapon ta guys. Hapon everyone. So mapapay mang kuan guys pag mamalhin ko sa mga buhiin. Nagkangit-ngitan ni taon. Dali raman ngit-ngit kaya ni sipo dari banak-banak aguan. Nangabasa man ang mga slacks sa mga kuya. Sarap ng ilargo upuan. Labon na ho. Kanagi kusuhan. Labon na. Ito hagi-hay-hay. Kaya kung nasa lang magamit ni kahoy base. Hangga. Hapon ka. Ay, dukot. Saan mo dahil isda? Fish?
Benak-benak aku andas ama, ubay uwan rin do. Ang ina. Kalami. Kami nang tatambal. Si Kimi na natambas Kimi guys. Tapos yung ubo. Adobo nga gulay. Para sa panihapon. May hapon na ni guys. Ganihan dito mas kim-kim sa merkado na ito. Paligsik na. Ang palit may sisang kilingon na magama na ko. Kung manas buntag nga ahimuon. Palisapan. Duha may umamo piling guys. Si Dian o si Kimi. O ka Dian bilignit. Akakim-kim pan o katong may lunga tunawon. Busog ang mga bata. Duha may piling. Mas no. Kimi no. Busog ang classmate kong makim. Kimi. Oh my God, nga, pinaut-ut. Kaya nakin. Kuha mo sa ilo ha. Ber. Arong mitas kim-kim guys, kaya arong mahamos-hamos. Nakatog naman ang gipukaw. Tugno mga dari. Sugsog pang kin-kin. Tapot ka ba? Tapot-tapot ka rin naman. Okay. Kalami sa luto. Narito guys. Diyan, kahit mo kasilangan daw eh. Biglisan ako. Biglisan ako. Mangka. Hindi na mangso, lahit ng mangso. Ken, Ken. Ken, ang ispat i-charge to kaya burnout. Kanina, burnout pa ba kanina? Yan ang mga alas 8 siguro to. Ito na ulit ko pa. Hindi lang mabuhin. Mana ka-assignment kami? Oo. Okay. So, nahuman naman si Jag assignment guys. Di nagduwa na Jag Clay. Sa zon rin yung assignment be? Tiya. Kasadyon na kuno. Si Kuya Kent. Ang sa ka Kuya Kent? Nag? Okay. So, human naman yung panihapon, guys. Dali na sila. Gamaan na kim-kim. Sa may gamaan keme-keme? Banana. Banana? Gamaan ko na sa banana. Jean-Claude. Banana Q? Nundog na siya na, guys. Maligjag banana Q. Maligjag turon. Ito na yung headband. Ito na sila sa... Kuhan na. Haas, Kuya Gael. Tug na? Tug na. Sa suka tog kuya. So Kuya Ken kinwa tugnawa guys, mas kay banak-banak kag uwan sa mga na sa tugnawa. Way tugnaw ni so ka tugnawa be? So sinuwa tugnawa sa Kuya Ken. Nga ko itugnaw ko guys kan ligo ko gani ha. Banak-banak kag uwan nakapanaw jud pud mi guys sa uwan. Kapanaw mis masidlanan sa hapong ibutangan to stab. Ilimot ang mga ni. Gani na kay aram benek ka jud uwan oy pagkahuman. Punog masidlanan oy. Salamat ka to Lord. Pero naman day ko guys, low pressure. Mabagyo na karon. Amping ta kanunay guys. Sa tang mga lakaw, labi na kay 101 dang gagagyanan, amping gazud kanunay.